Siguro ang tanan dinhi presume ko nga limpyo. Ang uban nakaligo, ang uban nakahilamos, ang uban siguro super kalimpyo o wa lang nakaligo kundili naghumol gayod 30 minutos aron makuha ang mga hugaw. Nindot nga kita limpyo. Ginaingon, cleanliness is next to godliness. So naan yung desire nga kita limpyo. Pero nindot nga sa Ebanghelyo, kining maong punto, gipalawman kayod ni Kristo. Unsa man gyud makapahugaw nato? Unsa man gyud makapaiw sa atong kinabuhi? Kana bang gawas nun? O kana bang gikan sa sulod? Alang kang Kristo, ang tinuod nga iyo sa kinabuhi, dirty sa kinabuhi, wala nang gikan sa gawas, wala nang imong gikaon, kundili gikan sa sulod. Ug i-explain kayo kaniya, o i-explain kayo niya, kini diha sa Ebanghelyo nga atong nadunggan, nga di ay ang level sa atong cleanliness, dili lang makita diha sa gawas, kundili kadto gayud nga sulod, kadto gayud sa atong kasing-kasing. Kaya balo kita mga igsuon nga dili biological nga kasing-kasing ang gihisgutan ni Kristo dinhi, kundili katong moral nga kasing-kasing, diin diha nagsugod ang tanan nga mga mugawas nga mga buhat nato sa atong kinabuhi. Busa uban niini, nindot nga diin diha sa atong unang pagbasa, kita gipahinumduman karon sa atong sa mga pulong atong nadunggan sa origin sa atong pagkakita. Nga diin tinuod gihimo kita sa Dios. Diha sa creation story, gikan sa yuta, gihuypan kita sa espiritu sa Dios. Gihuypan kita sa ginhawa sa Dios. Apan ang purpose sa paghuyop niya niini, mao ang pag-aron kita mo atiman sa kabuhatan. Diha sa Eden, nindot diha sa maong version sa atong pagbasa, gikan sa Genesis 2 verse 5 to 9, 15 to 17, gihatagan kita og pagpasabot nga dito sa Eden wala moingon ang Ginoo, dito ka puyo sa Eden, og dito suroy-suroy lang ka, kaon-kaon lang ka, ug himua ang imong gusto. Apan dito giklaro nga ikaw usab mo trabaho, pag-amuma sa unsay naa dito, ug pagrespeto sa balaod nga akong ihatag kanimo. Ayaw hilabti kanang punuan nga mao kana. Ang kahoy sa kinaadman ayaw na labti na siya dapita. So diha nato makita mga igsoon nga naa diay tay ang atong kinahiladman, ang atong pag-ambit sa Espiritu sa Dios, mo ang pag-ambit sa pag-amuma, sa gugma sa Dios sa kinatibuk-an, ug pagkamawpabsanon sa pagsunod sa balaod sa Dios. And that is what is planted in our hearts. Nga di ay kita mga tao nga piniyalan sa Dios, ug sa atong pagkapiniyalan, diha usab nato sundon ang pamaagi sa Dios sa mawpabsanon nga paagi. Mao na mga kaigsunan nga kana ang gitanom sa kasing-kasing. Kaayo ang gitanom sa kasing-kasing nga unta, mamunga og mga maayong buhat. Pero lagi, kibalo kita sa istorya nga diin, inay ang kaayo,
inay ang mensahe, ang imahe sa Dios nga naa sa atong kasing-kasing, napulihan kini tungod sa atong pagkamakasalanan. Mao na mga kaisunan nga kining ato karon nga tahas nga di ay maningkamuta nga ang kaayo nga gikan sa kasing-kasing mao'y mutoy hakaw sa atong kinabuhi, sa atong mga buhat, kinahanglan atong bansayon kini. Dili lang ni nato pasagdan. Mao bitaw mga kaigsunan nga diha sa atong parokya nganong gipakusgan nato ang pagbansay, ang pagpractice sa pagkapiniyalan. Mao na'y purpose nga unta sa makausapa atong paningkamutan nga gikan sa atong kasing-kasing ang mga maayong buhat sa Dios, ang pagka-responsableng mga piniyalan sa Dios, mao'y mo gawa sa atong kamot, sa atong hunahuna, sa atong mga baba, aron unta ang kaayo sa Dios mao'y mulambo sa kalibutan. Mao na nga ginaingon nga stewardship is a heart work. Heart work. Dili hard. Heart work. Lihok sa kasing-kasing. Kay diha sa atong pagkapiniyalan o pagbansay nato nini, ato sa makausapa, gikan sa kahiladman, mugawas ang kaayo nga gihatag sa Dios kanato. God made us good and desires us to be good. And so, diha sa atong pagkapiniyalan, atong bansayon nga mahimo kitang maayong piniyalan. Aron unta maminus-minusan ang atong kahugaw. So dili makita ang atong kahugaw diha sa gawas nun lamang nga diin di ay basta ako piniyalan, mag-offer lang ko sa kong sobre, matag duming sa panahon, matag bulan, okay na. Kung dili ka ng sobre nga atong gidala, nga atong gihalad, mao ni ang mga hard work nga atong gihimo aron unta sa matag karon ug unya mahimong kabahin ang kaayo diha sa atong kasing-kasing. Busa mga igsuon, kini ang atong lantawon nga di ay pasalamat kita nakadungog, ay hinimo gyud ko sa Dios. Apan ang ebanghelyo nagsulti kanato, kumusta naman ka? Isip hinimo sa Dios. Ikaw ba usa ka tawo nga ew, dirty, yak? Ayaw tan-awa sa imong bisti, ayaw tan-awa sa imong gikaon, tan-awa ang imong kasing-kasing kung kini nagatubod ba ang kaayo ug ang gugma sa Dios.